Handumanan sa usa ka awit. I've been cheated by you since I don't know when. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marco. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mamma Mia. Just one look and I can hear a blurring. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Tagbilaran, Bohol. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Marco. Kagwapo gud nato ron nak. Ah, napay pina-bouquet of flowers. Anniversary ano na mo ni Eliza ma? Ah, mao ba? Ah, nahala sige. Lakaw na kay tingalig maliit kas inyong sabot. Ah, sige ma. Bye ma. Ay, late na po siya. Mag 30 minutes naman kong ipaabot. Dili po. Wa pa man gyapon siya. Ay. Ah, siya ka nang isuod pa ingon din eh. Marco, sorry. Sorry nga late Babe. ko. Mm. Unsa ko nang kalit-kalit nga meeting ko. Okay ra, babe. Ang importante nga niya na ka. Ah. Here, flowers for you. Thank you. Ah, dali na. Mag-order na tag food. Mag-shower on ako. Sige, babe. Ah, may text ni Alisa. Saan pa eh? Ah. Jerome? Ah, gimingaw na ko sa nahitabo na to paggabi eh. Kanusa mo usap? Oh, kinaw ko. So, wa nimo siya komprontaha bisag nabasahan na nimo? Kalibog ko kung saan. Galibog kag unsaon o nahadlok lang gyud ka nga magabuwag mo dayon. Marco, best friend ko nimo. Ug nakaila na kaayo ko nimo. Ambot, Lara. Huwag ko mahibaw. Huwag ko mahibaw kung ako ba ang dunay sayop. Gihatag mo nung tanak ko ang tanan. Marco, usahay manggod. Bisag unsa pa kaayo imong nabuhat. Kung dili ka niya kayang mahalon og tinud-anay, dili gihapon igo imong mga nabuhat nga kaayo dito niya. Lara. Babe, sorry. Dili ko pwede ron. Mau ba? Nga naman, may lakaw ka? Oh, na ako kasabot og una, gun. Sige, sige. Next time na lang. Thank you sa pagsabot, babe, ha? Huwag kaso, Elisa. Ay, ambot nimo. Amungon gyud ko nimo aning lawom nas kagabion. Mura tag tala din ni salhabi sa kondo ni Eliza ha. Be, sige lagod. Ubanis ako. Naro ko'y gustong susihon. Unsa pa may susihon nimo? Nga nasakpan namang din nimo. Imo na lang gyud untang gikumpronta aron mahuman na ni. Oh. Ah, naa si Eliza. Tabunin na imong naong ang magasin. Dali. Basi makakita siya nato. Oh. Nagod siya'y kuyog laing lalaki. Klaro kaayo nga dito nagikan sa iyang unit. Sa unsa man. Wa gyapon kay planong kumprontahon siya. Nasakpan gyud nimo mismo sa atubangan, oh. Tinimay mo. Bes, salamat sa pag-uban ako. Ha? Maghuwat na lang ko nga musulod siya balik sa iyang unit. Aron, adto ko mag-istorya niya. Unsa may plano nimo? Buwagan nimo siya? Jerome? Oh. Marco? Ikaw? Ah, nganong niya ka? Lawom naman kayong gabi eh. Ako lang isusi ko niya abang imong laki. Marco! Ug wa gid ko masayop. Kay nakita ti ka nga naa kay gihatod nga lalaki sa gawas. Ug klaro kay nga gikan pod dinhi sa imong unit. Please. Sudo na. Anito sa sud mag-istorya. Ngano man, Alisa. Asa mo ko napita na sa'yo? Marco, sorry. Tiwasap ko kay Bawal na buhat din ako. At sa minaan niya, wa na ko. Excitement? He made me feel alive. Pero lahi ka. Hindi mo makafeel ko nga at home ko. Pero Alaysa, dili upay lang nimo nga ulian lang nimo kung kapuyo na kagduwa. Marco, sorry. Sorry. Mahal kita ka, pero di ko matawat ng buhat ako. Yan ko. Aron taruhon yung tanan. Dili na ko. Makibuwag na ko nimo. Marco. Mao na nga dako na imong kausaban. Kung ano kalit ka lang nibugnaw na ko kay di ay. Naa di kay lalaki. Nga nakapalipay nimo. Marco. Marco, hosto na. Daghan na kayo kag nainom. It's okay na ni. Bisag sakit pero at least ibaw na ko kung unsa may tinuod. Marco, makakita ra kag laing babae nga deserve nimo uy. Thank you. Oh. Marco, Ibaw ko, Lara. Best friend di ka. O nakailaki ko nimo. O daw na kong nakabantay nga may nalahi sa mong tinagdan ako. Ikaw na lang untang akong gimahal, no? Marco. Marco, Marco sayop ni. Ay, sabi na kasayop. Hmm? Single ka. Huwag single na pod ko. Hmm? Iba gusto ko nimo. Oo, pero Sa ating malimot sa itong kaugalingon karong gabi na. Please. Marco. Sa? Kadagan mo mahitabo sa imong best friend pero hangtod karon si Alay sa paghihapon nimo. Hangtod karon bay. Di po siya mawa sa kung una-una. As ka. Isig binuangan na ka. Mahal pagyapon ako siya bay. Sa tinuod lang, doon ay part na ko nga nagmahay nga nung nakigbuwag ko niya. Ay, bay Marco in town, si Lara in town. Ka-unfair sa dana para ni Lara, eh. Naibaw ko. Pero sa na ko kung maug niya akong gibati. Ah, tuod. Nanguta na ba si mama kon? Uyab na ba kuno ta? Kaya nakabantay ko no siya nga lahir ako na nga tong banding karon. Mao ba? Okay ra ka? Murag, Ganina ra ka nga wa sa imong kaugalingon. Um, okay ra ko. Okay ra ko, Lara. Gikapoy lang tingal ko sa trabaho. Mao ba? Nisulti unta ka. Pwede magdili lang nato dayon ning lakaw unta nato ron. Sige lang, good. Di ko ganahan nga magguba ang imong expectation mong mahalag kapoy ko basta para nimo. Thank you, Marco. Sa tinuod lang, abi ba gyud nako nga dili na ka makabantay sa akong tinuod nga na feel nimo? Abi nako pang best friend lang gyud ko. Lara, Og nalipay kaayo ko nga gidungog gyud ni Lord ang akong mga pag-ampo. Kaysa tinuod lang, way laing lalaki ang makahimo sa pagpalipay nako sama ini. Mahal kaayo ti ka. Lara. Mabdos ko. Ha? Mabdos ka? O Marco. Unsa may plano nimo ani? Kun maunang napamabdusan nimo si Lara, kinahanglang pakasla nimo siya. Ma, Imo man lang napamabdusan. Kinahanglan nga barugan gyud na nimo. Og mas maayo nang makasal mo sa dili pa siya manganak. Aron way ikasulti nga bati ang iyang ginikanan nimo. taw-taw dasan nga. Wa ko'y balita pa. Bahin ni Eliza. Ah. Kumusta na kasi? Mang-stow ko siya ang social media accounts ba? Oh. Kaslunon na di siya. Nganong muram ko? Gisakitan sa akong nakita. I've been cheated by you since I don't know it. May bagong minyo na minilara. Ug unfair kayo sa iyong part nga nagyap ko'y ingon ani nga feeling sa akong ex. Pero sa tinuod lang, doon nagibahin ako nga makapungta na. What if kung mas niagwanta ko ug mas nisakripisyo ko ug wala ko makigbuwag niya atong panahon na. Tingali, kami gyud ang nagkadayon karon. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Marco nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Mama Mia. Oh, Mamma mia, here I go again. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Lilia, hingkod ang pangidaron, taga San Fernando, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagkatao. Ang nakarehistro manggod nga akong ginikanan, dili ang akong mga biological parents. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagkatao pa lang nako. Ingon ining mga panghitabo. Kinsa barong nanuktok nga uwan man kayo sa dawat. Susiha gani kay sigurado ko nga basa na kana sa uwan karon. Ma, Uy, Bilya, ikaw man ko di ay ni. Ngano nagpasinguan man mo sa mga bata? Bago ka pa bayang nanganak? Dere, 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 sud mo sa mga bata. Pag-ilis mo ha, kanang ugang sinina, unsa ba'y nahitabo ninyo? Giduo ko ninyo, oy. Di pa nagbuwag ang sulbad ni ining tanan, oy. Pag-istorya ka mo usab, Leo. Dili na ko sa inyong anak, ma. Sobra na kaayo siya. Kamu masad mismo nakailagot sa inyong anak, God. Diyang naminyo ko niya. Dili naman ninyo na ako gipapasan ang pagdisiplina sa inyong anak. Nga dili na gyud nako kaya. Natulo na lang ang among anak. Apan ingon paghihapon ni ana si Leo. Bago pa lang gani kong nanganak ning among ikatulong anak. Nainaon sa ni ako itsura. Pulos ng bunog kay gikulata man ko niya. Ay, Madi na ko maoy. Sabta lang ko ninyo ha, kung mabiya na ko sa inyong anak. Ilikay na ko ang akong kaugalingon sa kasalbahis niya. Og pasaylo taon ko ninyo nga sa akong pagbiya sa inyong anak. Ibilin ko sab ninyo ang tulon nako ka mga anak. Unsa? Hasta kining masuso? Madili ko makapadayon sa kinabuhi kung magdadako anang bataa. Og nahibaw ko nga makabuhi mo ning tulo na mo ka mga anak ni Leo. Engineer ko na sa papa, nya may kaya mo. Mao nga nakasiguro ko ma, nga maayo ang kaugmaon sa ako mga anak, uban ninyo. Delia. Unsaon man nato ni Calixto? Nga sige man nagsilak ang batang gamay. Eh, nagpapalit na ko gatas. Nagpasugo na ko. Alon nga makatutoy na ka ng atong ato. Grabe, Delia. Nakaako sa pagbiya siyang masusong anak. Ug ang salbahis ng anak, asa na ka turon? Ah, asa na ka Leo? Nahibaw na ba ka siya nga gibiyaan na silang Delia? Naunsa naman in taon ning mga tawhana, oy. Ay. Uy. Oh, asa na bang gatas nga akong gisugo nimo, Bibian? Ah, di ara, sir. Pero, sir, si Sir Leo kuno ba? Oh, kaya kaya naman. Nakita na ba nimo siya? Ha? Kay niya lang iya mga anak din mo. Gihatod ni Delia. Nadakpan ko no si Dong Leo, sir. Uy, kay nangawat. Unsa? Ako ang batang masuso nga gibilin sa akong inahan sa akong mga apuhan. Wa na gani mi inahan, napriso pa gyud ang among amahan. Ang katapusan akong nahibaw-an atong higayuna sa akong inahan, miadto ko nun ni sa Manila ug naminyo pag-usab. May na lang gani nga maayo ra kahimtang ang akong mga apuhan kay engineer man ang akong lolo. Dihang 4 years old na ko og paeskwelahon na unta sa akong mga apuhan, ilang nahibaw-an nga wa day ko marehistro. Ug ang ilang gibuhat, ila kong giparehistro ug ang akong mga apuhan ang mibarog nga mo'y akong mga ginikanan. Kay patay na masab atong higayon ang akong amahan. 9 years after, mibalik ang akong inahan. Gisong ang akong mga apuhan og perting sukua. Unya, Ikihat among inyong gibuhat. Ngano inyo man ning giparehistro ang among kamanghurang anak? Nga kamoy ni angkon nga maoy mga ginikanan? Nga dili man na inyong anak? Inyo man ning apo? Kalma lang, Delia. Tungod kay gikinahanglan ni atong higayuna. Kay kinahanglan namang mo eskwela kinis Lilian ug wa mong iyang mga ginikanan. Bisa na. Sayop lang gihapon inyong gibuhat. Kinsa siya, Lola? Ako ang imong mama. Og dili ka na si Lola nimo mo imong inahan. Nahibaw man ko. Giangko na lang ko nilang lolo og lola nga anak. Kikipiyaan man ko nimo. Tiyaw mo na, ma. Giyon sa ninyo pag-brainwash kini nga akong anak. Kay dili mo gustong kuhaon ko pa ang akong anak, di ba? Dili na mo idaw nimo ang imong mga anak, Delia. Mahimo na mo ihatag pagbalik nimo ang imong mga anak. Kana kon makasalig mi nga mahatagan nimo og maayong ugma ang akong mga apo. Oh. Lilia, mao ni imong inahan. Kung kuhaon ka niya, Dili man kumuuban niya na. Dili ko. Lilian! Lilian! Pasaylua kami, Delia. Apan kung dili gusto sa imong mga anak nga kuhaon nimo, di na mo sila ipugos og padani mo. Kung mauna, ikihata mo! Timanin na ninyo! Tumani na! Lakaw sunda si Lilia. Basin og asa kadto siya mo paingon. Ya. Ni akaramang gud ay din hiday. Lola. Lola, ayaw ko gihatag di mama na ko ha. Di man ko niya. Ay, dili, uy. Di ka ihatag namo kung dili ka gusto. Ug kung makita namo nga dili ka pa eskwelahang mama nimo, ay dili, uy. Dili ko musugot. Kamo naman ko nilulong akong mama o papa. Maong dili na kahilabot si mama na ako, Lola. Anak naman ko ninyo. Pero karohon tani ma ha. Anak lang ninyo si Lilia sa papel. Dili gyud namo siya igsuon. Maong kung magbahinay na mo sa inyong katigayunan, ang bahay ni Lilia sa bahay na ni Manuel Leo nga among maguwang ug dili isip inyong anak. Femio. Hangtod karon nga dako na ko, balik-balikon gyud ka na og sulti sa akong uyuan, nga ang bahin kuno nako sa kabtangan sa akong mga apuhan, adto ko haa sa bahin sa amahan nako, diin bahinon pa namong tulo ka igsuon. Dili ko niya patagan sa akong bahin isip anak, kay sa papel ang kuno ko anak, apan dili mi managsuon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kay namatay naman ang akong papa o gibiyaan sa ming mama, giparehistro ko sa akong mga apuhan, diin sila ang mibarog nga mao'y ako mga ginikanan aron ko makaeskwela. Sayo pang gibuhat sa akong mga apuhan? Ikaduhang pangutana, ikiha kuno sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapreso ba gyud ang akong mga apuhan sa ilang gibuhat? Mapugos ba gyud mi og kuha sa among inahan bisag dili mi gusto? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko ug pagdumot sa among inahan. Pwede ba namo siyang ikiha sa iyang pagbiya namo sa baby pa ko? Ug naminyo siya og lain bisan kasado sila si Papa? Ug buhi pa ang among amahan ni atong higayuna? Unsa man sab nga kaso? Ikaw pa katapusan. Ang bahin sa akong birth certificate, akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother or father. Sa balaod, anak pagit ko nila. Ug bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan, matod sa akong uyuan nga akong bahin kuno, adto na sa bahin sa akong papa nga ilang igsuon. Kaysa papel ang kuno ko anak. Angay ba kong muuyon, anak? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lilia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my golden voice ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka legit nga abogada. Ako'y muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, willing to tambag here sa mga emotional natong mga pangutanag, mga problema. Problema sa atong crush, ato ang kapika, sa mga gibiyaan, sa nasawi, sa gighosting, sa mga wa na nasuportahan, sa mga gibiyaan, no? Ug wa na gyud baliki. Ay, ano lang po mo kaguol din ha. Ato na lang ang suryaan unsa ano to pag move on. Ha? So, ipadang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kabaw mo guys, lain-lain klase-klaseng pamaagi gyud na ang amo ang gihatag ninyo. Kay ganahan gyud mi nga musuwat gyud mo namo. Wa gyud ipsot, way rason nganong di na ninyo mapada ang inyohang suwat diri namo. Ang rason na gyud no kay maikog mo, maulaw mo, di mo gusto isibya inyo nga di ba na namo isibya? No, you can always note din ha nga itago ang inyohang pangalan. Of course, we will appreciate it kung makibaw mig taga-asa mo. No, kay para makibaw pud mi asa dapita naabot ang amo ang tingog ug ang ato ang programa, asa dapita sipa. Kay maka-greet pud mi sa mga naa didto sama sa ato ang letter sender karon taga San Fernando, Cebu, pero atong taguon sa pangan nga si Lilia. Di na mo isulti ang iyahang tinuod nga pangalan. San Fernando, Cebu, Mayor Maita. No, Kanoy, hello nimo diha. Classmate biya na ko sa PSA sa accountancy. Sa San Carlos, si Mayor Maitha. Unya, magpasalamat mi sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Hilabi na sa mga mag-like ug mag-follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Pero mas mopasalamat ko sa tanan nga maminaw gyud sa ato ang programa pinaagi sa ato ang radyo, sa ato ang stasyon naminaw nato karon, naa sa ilahang sakyanan, sa ilahang trabahoan, sa ilahang balay, sa ilahang tindahan, naaras gawas kay piting inita, naghigda-higda gadag radyo nas gawas, no, nagpalami. Ay, sana all kuya, sana all ate. Pero hinaut unta nga kung maminaw mo, makakuha mo kadasig og inspirasyon, makaingon mo nga, "Ay, mobangon ako eh, kay di naman di ay ako'y naay problema kung si makog mokmok dire in town bitaw." Ay, sige, bukmok kay abi na mo'y problema. Mura ra mo, mura ninyo gigam ang inyong problema. Lihok lihok kay di gyud na mahimo og solusyon og sira tag higda, sige ra tag luya. Laban, laban mo bitang laban, girl, laban kuya. Dasig lang gyud ha, bawal mawagtangag pag-asa. Okay, so si Lilian ning suwat ni nato kay na siya problema nga punto legal, no? Kay kabahin sa iyahang record of birth, no? Ang nakarehistro nga ginikanan sa iyahang birth certificate dili ang iyahang biological parents na sinati nato sa drama, no, nga naagyod toy kakulian ug paghitabo sa ilahang pamilya, maunang wa siya gi rehistro sa iyahang biological nga parents, no? So kanang mo na ang iyahang mga pangutana kay mahog man gud nga ang I think ang iyahang parents ang iyang apuhan. Okay, so una niyang pangutana kay namatay naman ang akong papa ug gibiyaan sad ming mama, giparehistro ko sa ako ang mga apuhan, diin sila ang nibarog nga maoy akong mga ginikanan aron ko kaskwela. Sayop ba ilahang gibuhat sa akong mga apuhan? Sorry to say this, Miss Lilian, but yes, sayop. Ngano man, ang birth certificate mao gyud unta ni ang atuang record sa atuang pagkatao. So dapat sakto gyud ug accurate ug tinuod gyud ang mga detalye nga atong ibutang dinha. Kumubutang tas atong pangan kung unsay atuangan, kanus ata na tao, especially kung kinsa gyud ang atong ginikanan. Kung may kag kinsay atong ginikanan, ang pasabot dinha sa birth certificate nga fill upan nato, it refers to the biological parents, kinsa gyud ang imuhang mama o kinsa gyud ang imuhang papa. And kaning birth certificate man gud, under oath ni. Delikado ni nga sayop mo na kanang naagi na siya separate kanang mga sinumpaang salaysay. Kung namakak ta dinha, perjury man na. Pero kani diri, maski pag sinumpaan ni, lahi ni nga kaso. Ang tawag ana, simulation of birth sa Revised Penal Code, no? Kay ngano man, mas dako-dako manggod siya og kaso. Ay, of course, no, in fairness ni lulog ni Lula, kasabot ta kay at that time siguro wa sad sila ka-realize nga sala di na or sayop na or krimen na, no? Punishable na. Ang ilaha at that time is your welfare. Kaso lang, sayop ang gibuhat nila. I will really say, no? Ikaduhang pangutana, ikiha ko no sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapriso bagyod ang akong mga apuhan sa ilahang gipuhat? Mapugos bagyod mi og kuha sa among inahan, bisan nga di mi gusto? Well, taysa, ako sa dining check. Wa di ko kasultig ko akto ka. Lilia is old sa akong nasayran, mga 30 30 anyos na ka, well, at least you're of age, no? So di gyud ang ako alang nga kanang ang imuhang mama, sa ako ang na sayran, gibiyaan mo. So kahawd gud niyang mukambak karon. Nya kuman ikiha pa niya inyong apuhan. Hamay ka maayog sumbalikan po ninyo sa gihag abandonment ug support sa mga panahon nga nawa siya, imo ra bang apuhan mo inigam og nag-atiman ninyo, nya ikiha na noon mo niya. Di man sad mo niya pud makupakuha na kay of age naman ka, pwede naman kang ma-decide og asa ka gusto. Okay? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko og pagdumot sa among inahan. Pwede ba namo siyang ikiha sa iyang pagbiya namo sa baby pa ko og naminyo siya og lain bisan kasado sila ni papa og buhi pa ang among amahan adtong higayuna? Unsa nga kaso? Pwede gyud nimo makiyag adultery day ang imuhang mama og abandonment. Ang ako alang sad actually Lilia, pabugnawon lang sa gyud ti kagamay, no? Kay kasabot ko sa panghitabo nga gibiyaan mo na ay lain ang imuhang mama, di sad ta kabaw gyud ug unsa gyud pud ang ilahang relationship sa imuhang papa ug mama adtong higayuna. Naa sad gyud siguro'y rason, no, nganong ni fall out of love siya. Pero at the end of the day, kanang maingon sila kadungog mo ani, no, kanang niingon, "Sana hindi na lang ako pinanganak, di mo lang ako pinanganak." Ako ba, I had mixed feelings ana ha, nato na trending na katong sa graduation, wa ko ganahi, kasabot ko nga wa na to gipili mapanganak aning kalibutan na. Pero being born and having life is a gift in itself, no? And we have our parents to thank for nga nabuhi ta aning kalibutan na. Whether gigusto tang mataw or wa tuyo ah or gituyo or gipangayo or giampo ta, the fact is life is a gift. Unya kinahanglan gyud pud na nato i-cherish. And since it is a gift, bahala pag unsa ka batig batasan ang inyuhang ginikanan, the fact remains is that we owe them our lives. May sa wa man ako, wa man ko nag-ingon ipakatawo ko, uy, kaingrato nato nga kanindot ras mabuhi ta when they could have decided nga dili ipadayon, di ba? Gipadayon ta. Dili lang gyud patas manggod ang kalibutan, kasabot ko, no, nga some are born sa may man to sila, attorney, kay wa lagi nila gigusto pero lami man sila kaon, kami diri di mi kaon. Sige lang. Kay unsa ta kibag malipayon ba pud dito sila tinuod or dili? Lami lagi kag kaon pero gubot man pud imong pamilya. Kani diri insakto ra or apiki pa usahay pero malipayon mo. Lain-lain ba? Lain-lain og circumstances, but I always feel that there is always something to be grateful for, no? So hopefully, Lilia, di man gani siguro ma-okay ang imong relasyon sa imuhang mama, no, you'll find it in your heart to forgive her and see the positive side of life. And di lang, I'm, to answer yun, itubag man tika nga pwede nimong makiha, pero di sa gyud siya mao'y solusyon sa inyong problema. No, kay kana siya pagpanimaus naman na. And it's not for you. You should be grateful, no? Move on lang ka. I-set aside lang na imuhang mama, padayon lang din na kay total na makiapuhan. Ikaw pa tug katapusang pangutana, ang bahin sa ako ang birth certificate. Akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother ug father. Sa balaod, anak bagyod ko nila? Ug bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan. Matod sa akong uyuan nga ang akong bahin kuno adto na sa bahin sa ako ang papa nga ilahang igsuon kay sa papel lang ko anak, angay ba kong muuyon ana? Well, kung ang atong yung balaod ang sundon, number one, sayop man gyud pod tinuod ang imuhang record. Ang manunod lang yun manggod tinuod is ang mga anak. Di manggod pud ka tinuod nga anak. So, pwede siguro nga, although, gray area gyud ni siya kay imong lalison, pwede gyud ka moingon nga sa balaod. Kaya akong birth certificate, ako mga apuhan, igsuon ta, pero kabaw mo kag unsay tinuod. Unya, pwede man pud gyud na ma-refute or ma-question pud sa imuhang uyuan nga sayo pang imong birth certificate. Know your place na lang. So, kung unsay bahin sa imuhang papa, maura pu'y kwaa. Kay mauman pud ang sakto. Di na lang nato dungagan ang sayop, Inday Lilia. Ha? Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.